Hello guys, madung adlaw natong tanan sa kurang adlaw day guys. Arhikos garden sa hang ujaan kay man lagi diha siya. Ari ko dari ako sa magbubo. Bintaha ng hang tuhod lakaw-lakaw samad. Kay daghan na ra bag bunga ning isahang palidya. Sayang pwede mabubuan. Dagko na. Ang kuwaag hos. Dapat saging dari ang tabuan unsa. Ag ida pong kuan na to. Diyang pajagar di. Ay, milon mangguro to. Bubuan po to unsa. Pauban kong nipsi. Wah, mag-agas. Grabe di. Tubig ron ni hit na digado kay kuan. Nung sana nawa na lagi gagas kay arang inita hindi ang palidya guys daghan na kadubong ang buhok ni balik na pagkakulot. Salamat sa Ginoo kay arang daghan nagbungag diyang palidya kanay dako to mo ko'y tripod good guys kaya nabilin mas Carmen to pa magang gamit sa Carmen palagi po ko kakitag kasidlan trabaho madurapod kaya papanaadog ang samad hindi kaado ngita na po ko kasidlan kaya napayang utang na ito makuha na ito ang gamit madugali kaya maabot ni sus. Bulok-bulok naman yung tubiga, oy. Di man makusog kung madyo. Anak bunga. Agay. Lubog pa jud. Wasag sundang ka ko yung dugsaging bi. Tungait. Inananay. Yan ang lubog man yung tubig nila. Arang inita man unta. Magkano bubo kaya rin inita rabaan siya.
Ikaw kuan diri oh. Kay magtuba ko saging. Daghana ha kay daot ug alanganis tubig. Libot-libot. Pagtan-og di mabitik ng puno as pali dyan sa hose ha. Harag sundang. Ko ang saging guwang naman eh. Naglubi guys ah. Nubo ra. Ara. Ay ngay ginamos dadtong nanay. Oh. Gana mo yung bunga. Buwak sa avocado. Hindi hati. Dapat tuwa. Katuwa na hati pa. Saging. Hello guys. Ari day miss kamalig siyang adjuan kay magtuwa miss manok. Ugda kog tubig kay tangag tubig. Ja. Kaputa na mo ko mag ari-ari ja luoy ko sa teriya magsigig ari-ari. Dag-on ni nang duha ka manok nga gikulong ag turos wa ibalhin. Kay hangat sigig arhi. Di alag kang ijing manok. Iguli na ari mi ari ta basak agi bingita ko kabadas. Hala di arag mga piso. Ngita ko kubasa. Dakpun makadakeup pagkada tuhakeun tadi ha. Lek kruk. Kuat tua dito be. Tumpuwa. Ano ko nakagawas man sila? Hindi na madakpan. Ambik yan ay manok. Allah. Tuwaan sa kadaan, sa kadadaan. Gamay kay wala na budget. Oh, injo. Bigay ko ba? Hi. Hello. Duha dito. Amo na. Duha dito guys. Amo na ibutang. Antay sigla no siya ko dito. Mita. Duha. Amo na. Dadaan Ang galis bahay no aron di mga wa dani. isa guys. Wow. Sirado man. Aris. Bre. Pag nasa Nawali nami guys, nagdungag ko kay hapon na. Bukaw-bukaw na ni. Agray.
Basig hilaw mo ka eh. Uy. Kanray sabaw. Maraming vlog guys. Salamat sa pagtanaw. God bless.